Hello everyone, so maayong hapon natong tanan. So karon di ay magluto ko og banana cue para sa among snack. Let's go. So kanid ay guys, so kato ni saging nga bahaw namo, so puro siyang banana cue. So gilungag man siya gahapon. So ako yung saging dali. Banana. Humanamantag ko palot sa ato ang saging. So paginita og mantika para ato sang lutuon ang saging before nato siya butang ag kalamay. Ato na ilunod ang saging. Nato na siya mga pila ka minuto igon nga mo brown siya, so luto na siya. After ana
latik na pud ta og kalamay para ibutang nato dito ang saging. So after humana na, banana yun na. Is na siya kalamay. Dili ra kana ko daghan kalamay sa tanis na magudaan ang saging. Luto na, let's eat. Mana, palalakyo. Dito daw, kasi magamitan dito sa labay. Kung sa labay dito may kuwaon, isumpay. Pwede raw laki-laki ang gulagon. Magamit nga. Laki ang nakawayan. Kinasa nga tiling. Ako ano mo ka, dito po kadto mo advice ko kay Kuya, advice sa ng batuhan ko. Ikaw kay batuhan ka ni Kandi. Hindi siya matuloy mo. Hindi na sa salon. Kasi gato ko sa dili mo. Hindi na may talaga sa pagto ko. Mo siya best niya snack. Healthy. Nang siguro ka sa una sa utak mo ito na. Diba, so, unahan na ito. So, nagluta mo ito, dahil may mga tinabak na ito nga itong gayong-gayongan. Init. Ya pero dan ke kaon dah yo. I-zoom debe? Isi nerd. Isi. Timan. Ay, nakit pugi na. Sikretong pugi na. Sikretong pugi. Ada mak. Takos na mo ha. Na! 40. Tag 20 man dito sa kuan kaning bakong. Laban tubig man? Tubig ra. Dali. Si ano na nimo kay para makiskis man ang iyo. Murag. Kuan na dai. Baka na may duwi nga baka. Maawra na sila ati lahi ra ni ano brand. Unsa ni pasabot ani lang? Palapot. Lahi ra mong gudo. Lapot mo gay na gudo. Kaysa ani? Kondensada lang gani gapon na siya. Amo nga gapon. Kana tila ko, tila. Ka mapilas ba?
baka na oh. Na. Tamis kayo ni. Sara, di mo tapos lagi na para pagkalamay. Gani. Uyag video eh. Tama na na. Pilagin video mo. Ano na?